Hello everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, Libak. Hala, uy. Nga naman ni. Gikulbaan man ko. Hala, hala, uy. May balik man tingali si Rexon. Ah. Ah. Ay, Rexon? Laila. Nagpaabot gyud kang reaksyon? Bimbo? Iya ka? Uy, nga na may abot man ka din eh. Laila, nangita ko nimo. Bimbo! Usa may nahitabo nimo? Ah, Kun! Buhi ko! Bimbo! Laila, usa may gibuhat direksyon nimo? Usa tinuod nga istorya sa pagkidnap nimo, ha? Bimbo, kuan, di lang ko musulti, oy. Ngano di ka man musulti, ha? Laila, Bimbo, di ko mutuo nga in love ka ni Direksyon. Dili! Ay, buhi lang ko ba? Buhi lang ko. Sakit na binaginunitan ni mo na ako, ha? Kuan, lakaw na lang, kay di pa ko mapauli. Nahadlo ka maabtan ko ni Direksyon dinhi. Mao ba? Kuan, Tubag ko, Laila. Dili tinuod nga in love ka ni Direksyon. Dili ba? Sorry, pero mao na tinuod, Bimbo. In love ko ni Rickson. Ah, di ko mutuo. Doon na gyud siya gibuhat. Aron mao na masulti nimo nako nga in love ka niya. Mao na tinuod. In love ko ni Rickson, Bimbo. Busa lakaw na lang. O kalimti na lang ato kasal. Siya ingon lang ini kasayon, Laila. Paduong na ta sa simbahan. Sa adlaw nga gikidnap ka. Kung tinuod man nga gikidnap ka. Unya karon in love ka na ni Rickson? No, di ko mutuo na. Mao na tinuod, Bimbo. Busa tuhuin na lang na. Pero usa man lagi pagkahitabo ang na in love ka man ni Rickson? Nga kontra man mo. Ambot! Ambot! Wa ko mahibaw! Maglagot man ako niya pero ngano nakagusto man ko niya. Laila, Wa sa ko mahibaw kung ano naingon ko ni Bimbo. Sorry! Sorry! Pero dili na mahinayon ang atong kasal. Dili ko kana madawat, Laila. Naandam na ang tanan alang sa tong kasal. Ug di ko musugot nga dili ni mahinayon. Pero in love na ko ni Rickson. Ako imong uyab. Busa kita ang angay magkadayon. Nagkabati ka? Busa uban ako karon dayon. No, dili! Kinahanglang mauban ka. Dili! Kinahanglang mauban ka. Kung di ka gustong dunay mahitabo nimo og direksyon. Di man eh, Laila. Akong garbo ang inyong giguba ini higayon. Busa uban ako karon karon dayon. Ug ipadayon ta ang atong kasal. Dali na. Buhi ko, Bimbo! Buhi ko! Ah! Laila, ginupag mo nga akong kamot. Sorry! Sorry! Pero dili ka makapugos sa pagdana ako! Sorry! So pilion gyud nimo si Rekson kinako. Oo! Siya ako pilion. Papasilo ako. Sorry. Kung mao na, gusto ka gyud ay nga magpatay mi si Rekson. Ah, Bimbo, ayaw lang sa tao magpatya si Rickson. Ayaw lang magpatay tungod ako. Gusto na kong mausap hangtod sa hangtod, Laila. Pero gibikil mo ang akong garbo. Busa magmahay ka, kundi ka mo balik na ko. Hulga ng imo. Dili ni Hulga, mao gyud ni mahitabo kundi ka mo pauli og pagkasal nako. Bimbo, pa. Kalma lang, kalma lang. Ayaw lang kay pagdali. Lakaw lang muna. Atagil ako higayon sa paguna-una. Kinahanglan makabalik og dali sa bahay. Oh, uy. Auto ni Bimbo ka nang nagpark sa unahan. Oh, si Venus ka nang miari sa dan. Ah, niya na siya paingon sa auto. Kanaog diha, Rexon! Venus, ngano niya ka din eh? Ako mangutana nimo kung nganong wa ka motugas sa atong kasal, Rexon! Ug kung nganong niya kay kapita! Oops, oops! Nabitin mo, no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel, and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Venus, Sorry. Mura na isulti naman ako, Rexon. Sorry! Huwag ka mapaguna-unas kawaw nga akong gibati sa wa nimo pagtunga sa adlaw sa tong kasal! Gikidnap si Layla. O kasi na ba kidnap, ha? Ikaw? Oh, Venus, Bisan pa kung gikidnap si Layla, angay ka ginunta ka mula sa simbahan! Kinagpaabot ko nimo! Pero wa! Mas giuna pa nimo si Layla! Venus, sorry. Huwag na mo nagipasakitan ko nimo si mo pagsulti nga in love ka ni Layla! Kana ang dili na ko madawat, Rexon! Imo ko gipasakitan, giinsulto! Tungod ba kay siya maninunod sa katigayunan ni Tito Luisito? Mong imo na lang kong biyaan? Dili na mo rason. O kung sa may rason, ha? Mahal na ko si Layla. Mapatay ko gid si Layla siya mong gibuhat na ko, Rexon! Mapatay ko gid siya! Hain si Bimbo, Venus. Ito ah! Gikuha na si Layla! Oh, unsa? Dili. Rexon! Dili ka makabayan ako! Ipanumpa ko ka na! Rexon! Nakabati ka, Rexon! Mga matay na ko, mga matay! Dili! Tagayatag ni Layla Liban! Mga hayop mo! Kita ninyo kung buhaton ninyo! Labi na ng Layla! Bimbo! Kinahanglan mo ba ang ko? Kung di ka gustong mapasakitan ko sa leksyon, Layla! Buhi na lang lagi ko! Basta di na lang Miss Rexon! Kana ang di mahimo. Mahimong kuhaan ko leksyon sa tanan. Dili lang ikaw, Layla. Bimbo! Bimbo! Kuya si Layla! Rexon! Oh. Rexon! Rexon! Ay, Bimbo! Bimbo! Ayaw na pasakitin si Rexon! Wa ko'y higalang traidor! Bimbo! Basta na! Ayaw na patit-patirin si Rexon! Pasagdi ko, Layla! Ang mga traidor nga higala, ang ilang yun! Basta na! Basta na, Bimbo! Basta na! Tawa, Layla! Bungian ko rin traidor! Basta na! Oh, Layla! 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 Ayaw ko guniti, Bimbo! Digoy. Kalma lang, Ma'am Teresa. Gitamang naman sa mga doktor si Sir Luisito. Mao naman gyud ka ni Digoy. Oh, murag mauna gini, ma'am. Sige, ma'am. Sige, kakus lang na ako. Hilag lang diri sa kundok. Okay? Digoy. Ma'am, Usaon naman lang kung mamatay si Luisito. oh, mamatay ba din ang tao, ma'am? Lain mo sa kay mabuhi pa siya, unya himatyo na. Ayaw pagkomedya ba? Wa ba ako magkomedya, ma'am? Kuan, ang dawaton lang yun nato. Nga, wa na gyud si Sir Luisito. Nayabag na. Naapagani gitabang pa. Oh, oo, no. Oo, lagi, ma'am. Naapagitabang pa. Usa mag-ampo na lang ta, ha? Ay, nahadlok manggod ko ga. Nga, eh, sige, gakus-gakus lang. Oo, nahadlok ka nga unsa man. Sige, ipabuha kay diri sa kundughan, ang tanang kahasol sa imong una-una. Tanan, ang tanan gayud kay andam kong musaka kay ni. Ha? Sige. Ah, Ampot. ah, Pero, oh. mahadlok ko sa kausaban din hisabay, Tikoy. Gakus-gakus. Mahadlok ko. Oh. Layla! Layla! Tanawa ko sa mong naong. Bimbo, ayaw paghikap ka, Layla. Muhikap ko niya kung gusto ko. Ah! Basta na lagi! Bimbo, basta na! Basta na! Palayo na din eh! Palayo na mo! Oh, Layla, Bawal na sa inyo! Masagdiw na mi din eh! dili ko mo biya. Bawal Kung di ka mo ba nako, Layla, nagkabati ka? Mga sa unong ta ka. Busa ako. Ako ang dunay akong katungod diha nimo. Kay nining traidor ko higala. Kinahanglan mo balik ka nako. Oh! Mabalik ko nimo! Pero dili karon! Layla! And And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!